aron ang mga tao makasabot niini. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi, ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi, ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Espiritu sa kinabuhi, Ang mga pulong sa atong baba, ug ang huna-huna sa atong kasing-kasing, nakapahimot unta kanimo, o Ginoo akong bato, ug akong manluluwas. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin, kundili daghang mga bahin. Kun moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug kun moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibok lawas matara, unsaon man pagkadungog niini. Ug kung dalunggan ra, unsaon man niini pagsinghot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas, kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa nasayra nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako nagkinahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton kung wala ang bahin nga atong giisip nga huyang, ug kadtong mga bahin nga atong gihuna-una nga dili kaayo hinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin nga dili kaayo nindot tan-awon nakaangkon sa talagsaong pagtagad, nga wala kinahanglana sa mas matahong nga mga bahin sa atong lawas. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Busa walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin
magantos usab. Kun daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo, ang usab-usa bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. Ug unya kadtong maghimog mga milagro ug gisundan kini ni adtong gihataga gahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban o pagmandok kanila o pagsultig laing mga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom paghimog mga milagro o pag-ayo sa mga balatian o pagsultig laing mga pinulungan o pagsaysay sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog ang